Padayon ta sa ato ang nagpadayon ta sa ato ang serye karon mga igsuon nga ang hari miabot, ang pagsugod sa bag-ong butang, no? Mao na ni ikasiyam nato nga bahin o wala ko masayo mga igsuon. Mao ni ikasiyam nga bahin sa atong serye nga ang naguluhan nga ang hari miabot, ang pagsugod sa bag-ong butang, no? Unya ang ato ang teksto karon nga ato ning gikutlo mga igsuon sa Marcos 2, kapitulo 2, bersikulo 18 ngadto sa 22. O akong gihangyo ang tanan o kinsa tong makahimo magbarog ta, manindog ta agi og pagtahod sa buhi nga pulong atong pagabasahon gihatag kanato sa Dios nining kahaponon. Okay. So atong basahon mga igsuon Marcos 2:18. Lima ni siya ka bersikulo, so magdungan ta og basa, no? Atong dunganon pagbasa kining 5 ka bersikulo nga gihatag kanato sa Dios nining kahaponon. Unahon nato pagbasa ang 18 mga igsuon. Nagaingon, unya ang matinun-an ni Juan ug ang mga Parisiyo nagpuasa. Ug ang mga tawo miduol umingon kang Hesus. Ngano ba nga ang matinun-an ni Juan, ang mga tinun-an sa mga Parisiyo nagpuasa man? Apan ang imong mga tinun-an wala man magpuasa. Si Jesus mitubag kanila. Makahimo ba sa pagpuasa ang mga dinapit sa kasal samtang ang nabana anaa pa uban kanila? Samtang ang nabana anaa pa uban kanila dili sila makahimo pagpuasa. Apan moabot ra ang adlaw nga ang nabana kuhaon nagikan kanila, unya magpuasa na sila niya ng adlaw. Walay tawo nga magtapak sa bag-ong panapton diha sa daan nga bisti. Kay kung himuon kini ang gitapak mabitas ra gikan ini. Ang bag-ong gikan sa daan ug ang unya mosamot na hinuon ang dako kadako ang gisi. Ug walay tawo nga magsulod sa bag-ong bino diha sa mga daang sudlanan nga panit. Kay kung himuon kini ang bino mabuslot sa mga sudlanang panit ug ang bino mausik. Ingon man ang mga sudlanang panit. Panambagong bino kinahanglan ana gayod isulod sa bag-ong mga sudlanan. Magampo ta. Tutuido ko mga ulo mga igsuon, langit nung amahan, salamat Ginoo. Lord, nining kahaponon, amo kang gidayeg, amo kang pasalamatan, amo kang gihimaya, daigon ang mungalan, Lord. Salamat sa kaygayonan, imong gihatag kanamo nga imo kaming gidala dinhi nining imong iglesia Ginoo God Lord, nga aduna kay katuyuan Ginoo sa among tagsa ka kinabuhi. Salamat sa hapsay nga among pag-abot dinhi Ginoo. O Lord, nagampo kami Ginoo Lord God nga ikaw Ginoo magpatiliwala kanamo samtang kami namati sa imong balaan nga pulong. Lord, gamita lamang kami Ginoo nga mahimong instrumento Ginoo God Lord, alang nining maong buluhaton imong gihatag kanamo. Dako nga pribilehiyo amahan nga ikaw Ginoo Lord God nagahatag kanamo nining kahigayonan ug oportunidad Ginoo Lord God nga kami mahibalo tuon sa imong balaan nga pulong. Lord, gamita kining imong alagad, puna kami Ginoo God Lord sa kaalam gikan sa balaang espiritu nga may magpatiliwala kanamo ning kapunon. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Malingkod ang mga igsoon. So ang atong kinabuhi mga igsoon, sama aning ato karon nga atong paghisgutan. Aduna tay mga butang nga dili gyud nato buhian, no? Material man kini o dili material, ato nang tawagon og handumanan, no? Dili sa usa ka awit ha. Handumanan sa atong kinabuhi, no? Nga naanahikot ta. Unya wala nato makita mga igsuon nga sa kadugay na sa panahon sa atong pagtuon sa balaan nga pulong sa Dios, ang Dios adunay mensahe nga gihatag kanato. Adunay kabaguhan nga iyang gustong himuon sa atong kinabuhi. Apan subo palandungon mga igsuon nga kita dili gayud usahay modawat sa kinatibuk-an nga kabaguhan nga ihatag kanato nga himuon sa Dios sa atong kinabuhi. Gusto kita mga igsuon nga kun unsay naandan muna atong kasagarang madunggan, no? Nga kun unsay ilahang namatan mo ilang pakamatyan. Dili yun na dautan mga igsuon nga mao na ilahang konsepto, mao nilang una-una. Apan atong tan-awon ug siguraduon nga kun unsa ang imong namatan, kun unsa ang imong nadak-an, siguraduan nga mao na ang kamatuoran.
Kay og mao na atong buhaton nga mao ni atong pakamatyan tinud-anay na ang imong kinabuhi anaa ni Kristo tungod kay imong gipakamatyan ang Dios nga buhi nga naghatag nato sa maong pulong. So sama usab sa atong kinabuhi mga igsuon, aduna tay mga butang nga ato lang gihapon i-apply sa atong bag-ong pagtulun-an nga gihatag sa Dios. Sama nining usa ka ilustrasyon nga atong paghimuon. No? Aduna ko ipakita mga igsuon nga usa ka butang, no? Dili ko mag-magic ha. Dili magic. Usa ni ka aplikasyon mga igsuon nga atong tan-awon, no? Kadako ba ani? So doon ako ipakita ninyo mga igsuon ug kamo nakaila ni ini, doon na mo'y madawat sa Ginoo. Kani unsa man ni mga igsuon? Beaches? Kisa naging beaches, taas ang kamot. Ha? Beaches, Betamax. Basig mo yung Beta X. No? Sige, atong tanaw, no? Di na lang ta magdugay. So, karon matino yun nato kung unsa man ni siya kaning ikaduha. Mao na siguro ni BHS, no? So, sato pa mao ni Betamax. Yan na pa mo ani? Napa mo aning machine ani? No? Nag-function pa kay nagkinahanglan ko kay na ako'y daghan ani, no? So mao ni ang mga butang, usa sa mga butang ako ipakita niyo mga igsuon. Nga wa na ta magamit. Apa niadtong panahon na nindot kayo ni ngano man, no? Na ni ang nindot nga salida, no? Dili triple X ha. Na triple X pero bindisel to, no? Na atong mahimo magamit nato dayon na atong malingaw ta mga kanta, mga alwayton nga tuwad man ini. So diara, no? Gamit kay nato ni mga igsuon sa unang panahon, no? Wa ko kay balo og napabay na gamit nato. Unya, moabot ang panahon, dagan ang panahon dunay niabot nga takulahaw lang, mura mag-magic, no? Kani unsa man ni? Cassette tape. Di ba nagsunod ni ani? No? Nagsunod ni gikan sa Betamax ngari sa VHS hantod sa atong tape. Wa na lang kung magdag plaka kay moingon nimo tiguwang nagyug kayo ka, no? Wa na lang kung magdag plaka. Kanilang akong gidala kay daghan na sagay kog dadon. So mao ni ang tape mga igsoon. No? So napay nagamit ani. Napo mo'y kanang tape recorder o cassette nga nagfunction. Isang kamot di kisay na apa. Oh. I-address na nako ha. Okay. So karon kisa may makatagaan og unsa ning katapusan akong ipakita. Dili katapusan. Second to the last. Unsa man ni? Buatas ana ni. Unsa to? Sige kay naay ihatag unya nako ini kahuman sa tong service. Kinsay makatag-an unsa ni siya? Unsa man ni? Wag yun naka... Ay na lang, di na lang ako ipagawa. So, wag mong yun nakatag-an. Tanawan ninyo. Usa ka cassette tape nga atong gikinanglan para i-play ang cassette. No? Di na lang ko magngan o unsay brand ani, kay basta Sony ni. No? Mga igsuon na gamit anin sa una, di pa kay dugay. Untod karon wala ko nakita nga nagagamit kisa may naapay na ani nagfunction ikaw na ano o Elisa angan ato ako na so mga igsoon ato din ni siyang isod no mao man ni function pa siya no ha ni function siya akong ibutang anti okay sige paminawan ninyo. Sorry, mga igsoon, may battery. Sige, anyway, nakalimot na kung gutag battery. Okay? So, mao ni mga igsoon, ang ato ang mga mapakita ninyo nga mga... Nakalimot mo palit. Huwag ka magpalit ang battery dyan. Okay.
So, makita nato no nga nindot kay na sa una. Mao ni mga bililhong butang nato nga atong gihuptan ni atong panahon na nga uso kayo nga nakatabang nato og hatag og kalingaw, no, mati tag mga musika. Sama usab sa ato ang pagtuon sa pulong sa Dios nga dunay kabag-uhan nga gihatag si Ginoong Hesus. Mao nang dunay Old Testament ug New Testament nga gihimo ni Ginoong Hesus tungod kay iya dunay siya mga kabag-uhan nga gitudlo kanato nga wala na ma-apply sa unang panahon. Kay sa unang panahon mga igsoon ang sa Old Testament puro na siya balaod. Apan tataw og klaro nga nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga ningon si Ginoong Hesus, wala ako moanhi ron pag I did not come to abolish the law, but I come to fulfill the law. Sa ato pa unsay iyang gianhi. Wala niya kuha ang mga balaod sa una, apan iyang gipakita kung unsa ang espiritu sa maong daan nga balaod nga wala gamita sa mga Parisiyo. Ila kining gigamit mga igsuon, pinaagi silang pagpakita nga sila usa ka relihiyoso nga tao, no? Sa atong bersikulo mga igsuon, kining tudling atong pagatun-an nagsugod kini sa usa ka pangutana. Unsa may pangutana sa atong gibasa sa bersikulo 18, no? Atong tan-awon pagbalik ang bersikulo 18 sa Marcos. Nag-ingon diha, unya ang mga tinun-an ni Juan, ang mga Parisiyo nagpuasa. Ug ang mga tao miduol ug miingon kang Hesus. Ngano ba nga ang mga tinun-an ni Juan o mga tinun-an sa mga Parisiyo nagpuasa man? Apan ang imong mga tinun-an wala man magpuasa. Mao ni ang tudling mga igsuon nga ato ning gitan-aw nga nagsiugda ug nagsugod og sa kapangutana nga nangutana mahitungod sa pagpuasa. Ang mga pagpuasa mga igsuon maayo na siya, no? Kay si Ginoong Hesus gani nagpuasa magani og 40 dias, 40 days, no? Sa iyahang pagsugod siyang ministeryo, mao giuna niyang gibuhat. Human siya gibautismuhan ni Juan Bautista, ang iyang gihimo nagpuasa siya dito sa wilderness, dito sa Kamingawan. Diin gitintal siya ni Satanas sa panwala siya magbadaogon tungod kay si Ginoong Hesus. Iyahang gipakita ang iyahang pagka manluluwas isip tao ni atong higayuna. So ato makita nga bisan tud ang tubag ni Hesus naglakip sa pagpuasa, gigamit ni Hesus kining maong particular nga pangutana sa pagtudlo kanato sa mas malapad pa nga kamatuoran nga iyang tumanon ang iyang katuyuan sa iyang pag-abot dinhi sa kalibutan. So nga duna gyoy kausaban ang tanan. Sa panahon ni Jesus mga igsoon, ang pagpuasa mahimong kasagaran nga batasan sa mga relihiyoso nga grupo. Mao ni ginahimo. Gani ni atong panahon na ang mga Parisiyo nagpuasa matag Lunes ug Huwebes. Nagiadlaw gihatag mga igsoon. Makita nato na sa Lucas 11 nga to sa 12. Atong basahon ang mga bersikulo mga igsoon, makita nato kung unsa ka relihiyoso kini nga maong pundok. Nagingon dinha sa 11, ang Parisiyo nagbarog ug nagampo diha sa iyahang kaugalingon. O Dios, nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama sa ubang mga tao nga tikasan, dautan, mananapaw ug dili usab sama ni ining tigpaningil ug buhis. Bersikulo 12 nagingon diha, nagpuasa ako kapila makaduha sa usa ka semana ug naghatag ako sa ikapulo nako tanan akong kinitaan. So ingon ini mga igsoon ang gihimo sa mga Parisiyo ug sa mga pangulo sa maong religious leaders nga gihimo nila mga igsoon, no? Tungod kay ang pagpuasa nahimo nga usa ka kasagaran man nga batasan o kalihukan sa mga deboto, mao ni nga nitungha ang pangutana kung ngano si Jesus ug ang iyang mga disipulo wala magpuasa. No? Mao na ato tan-awon mga igsoon, unsa man ning puasa? Sa konteksto o biblical context o konteksto sa Biblia mga igsoon, ang puasa mao ang voluntaryong paglikay sa pagkaon. Voluntary na siya. O pag-inom sulod sa pipila ka higayon o adlaw. Ilabi na gyud og alang sa espirituhanon nga katuyuan. O kahasama sa pagpangita nato sa Dios, sa atong pagpaubos,
ug pagpangita ug guidance sa balaang espiritu. So ang daang tugon mga igsuon kun atong tan-awon, nagbando lamang sa mga tao sa pagpuasa sa usa ka adlaw. Ug makita nato sa bag-ong tugon. Usa ka adlaw sa matag tuig nga gitawag nila og adlaw sa pag-ula o ang the Day of Atonement. Mao ra ni ang giingon sa daang kasulatan o Old Testament mga igsoon. Apan ang mga tao nagpuasa usab sa ubang mga panahon. Ang pagpuasa usa ka pagpahayag sa kasubo alang sa pagkawala sa imong kinabuhi diha sa Dios, isip bahin sa paghinulsol sa sala. O kini mga igsuon kasagaran na lambigit gayud kini ug inubanan kini sa mga pagampo. Usahay ang tibok nasod magpuasa uban kanato. Sa mga relihiyoso nga leader mga igsuon, ang ilang giisip kini nga usa ka relihiyoso nga mga buhat ni nga ilang gitan-aw nga buhat sa pagka-Diosnon. Kining pagpuasa. Ug naningkamot sila pag-ayo nga sa pagsiguro nga sa ilang pagbuhat nining maong pagpuasa mga igsuon nga makita kini sa ubang tao nga sila mahibalo nga kining mga tawhana ang mga parisiyo o mga leader sa relihiyon nagpuasa. So unsa may atong makita dinhi? Gihimo ni nilang maong butang dili ni tungod kay duna sila'y katuyuan sa Dios, kundi gihimo ni nilang maong butang aron sila daygon sa mga tao. No? Giulagway sila ni Hesus nga gituyo nila nga tan-awon sila nga masulubon ug magulanon. Ug ilang giguba ang ilahan dagway, wala mutarong ilang dagway no, di kay giguba gyud. Dili mahitsura, no? Dili sila maghapsay sa ilang dagway, giguba nila ang ilang mga panagway aron ipakita sa mga tao nga sila nagpuasa. Unya ato nang mabasa mga igsuon sa basahon sa Mateo 6:16 nag-ingon dinha. Ug sa dihang magpuasa kamo, mao ni giipamulong ni Ginoong Hesus. Ug sa dihang magpuasa kamo, ayaw pagpakita nga nasubo kamo sama sa mga tigpakaaron ingnon kay gipasagda nila nga nagkagidlay ang ilang mga naong aron ang mga tao makakita kanila nga nagpuasa sa pagkatinuod. Mao ni gingon ni Ginoong Hesus, sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga sila nakadawat na sa ilang ganti. So unsa man ang ganti ang gigipasabot ni Ginoong Hesus? Ang pagdahig sa katawhan. Kung doon na kay buhaton mga igsuon, doon na bersikulo sa Biblia nga nag-ingon, kung unsay buhaton nimo sa imong tuong kamot, ayaw pa'y bawa ang ipikas imong kamot. Gipasabot ni mga igsuon nga, kung doon na kay buhaton alang sa Dios, siguradua nga ikaw nakakonect nga to sa Dios, ug imo ning gibuhat alang sa kimayaan sa atong buhi nga Dios. Sa walay pagpakaaron ingnon. Usa kini kapaagi ang pagpuasa mga igsuon sa pagpaubos sa kaugalingon at tubangan sa Dios. Sa pagtutok sa espirituhanong mga butang ug sa pagpangita sa iyang giya ug sa iyahang kabubuton. Dako kay siya gamit mga igsuon kung kana atong gamiton sa sakto nga paggamit. Para sa mga disipulo ni Juan, ang pagpuasa makatarunganon. Nagpuasa man ni ang disipulo ni Juan ug ang mga disipulo sa mga Parisiyo. So para sa mga disipulo ni Juan, makatarunganon nga sila nagbangutan o nagpuasa tungod kay nagbangutan sila. Kay nining higayuna mga igsuon si Juan tuwa pa sa prisuhan. So nagpuasa sila, nagampo sila nga makalingkawas si Juan ngadto sa prisuhan, no? Nagbangutan og kasubo at tubangan sa Dios sila nagpuasa samtang anaa pa ang ilang agalon didto sa sulod sa bilangguan. So kining pagpuasa mga igsuon mo ni hangyo nato, gihimo nato paghangyo sa Ginoo nga kinasing-kasing nga iyang tubanon utubagon ng ato ang mga pagampo. Apan at nahibulong ko mga igsuon, mahibulong ta. Nga sa bersikulo 18, ningon man din mga igsuon, unya ang mga tinun-an ni Juan, o mga disipulo ni Juan, o ang Parisiyo, nagpuasa, nagdungan sila. Naghimo sila kay mao mainandan nga ginahimo nila, agi paghatag og doon na sila yung mga pangayoon sa Dios. Ug ang mga tao miduol ug mingon kang Hesus. Ngano ba nga ang mga tinun-an ni Juan ug ang mga tinun-an sa mga Parisiyo nagpuasa man, apan ang imong mga tinun-an wala man magpuasa.
So kung nato makita mga igsuon, ang mga tao nagdungan og puasa ang mga disipulo ni Juan o ang mga Parisiyo. Niduol ang mga tao ngadto kang Hesus. So sa ato pa, ang niduol ni Juan o ni Hesus nga nangutana nganong wala magpuasa ang iyang mga disipulo ni Juan. Usa ka mga religious nga mga tao ni atong panahon na nga nagtuman sa ilahang balaod. No? Ania sila, ang matinunan ni Juan o mga Parisiyo nga nagdungan pagduol kang Hesus o nangutana sila, nganong dili man magpuasa ang imong mga tinunan sama sa pagpuasa sa mga tinunan ni Juan o sa mga Parisiyo. Ug tin-aw kayo ang gihatag ni Hesus. No? Si Hesus naghatag og tin-aw kayo nga tubag aron sila makasabot. Si Hesus naghatag og pagtulunan pinaagi sa tulo ka ilustrasyon o object lesson dinhi mga igsuon. So una, nga hatag nga pagtulunan ay tulo ka pagtulunan nga object lesson nga gihatag ni Ginoong Hesus mao ang kasal ug ang pamanhunon. Mao ni ang unang ilustrasyon nga gihatag ni Ginoong Hesus agi og tubag sa ilang pagpangutano ngano nga wala magpuasa ang iyang mga disipulo. Kining ang ilustrasyon sa kasal ug ang pamanunon mao ni nagpakita mga igsuon nga si Hesus mao ang tinubdan sa kalipay, no? Dili kasakit. Ang ikaduha mao ang bag-ong tila ug ang daan nga bestida, no? Dili usa mahulagway mga igsuon nga si Hesus naghulagway sa dako nga kausaban sa kinabuhi sa mga Kristohanon. O sa atong kinabuhi. Ang ikatulo mao ang bino sa daan ug bag-o nga sudlanan. Naghulagway usab kini mga igsuon ni Hesus nga mao siya ang sumbanan sa kamatuoran. Sa atong pagpadayon mga igsuon atong tan-awon ang una, ang kasal o pamanunon. Diin mo itinubdan sa kalipay. Nag-ingon sa Marcos 2:19 atong basahon 19 ug 20 nag-ingon diha, si Hesus mitubag kanila, makahimo ba sa pagpuasa mga dinapit sa kasal samtang ang nabana anaa pa uban kanila? Samtang ang nabana anaa pa uban kanila dili sila makahimo sa pagpuasa. So unsa may gipasabot ni Ginoong Hesus dinhi? Diha gyud atubangan kanila nga iyang gideklarar nga anaa dili pa makapuasa ang iyang mga disipulo tungod kay samtang ang nabana sa pangasawonon anaa pa uban kanila. So ang ilustrasyon nga gihatag ni Ginoong Hesus mga igsoon mahitungod sa kasal. So unsa may mahitabo sa kasal? Mangutan nako. Sa panahon sa kasal, doon na ba'y nagpuasa? Na ba'y nagpadaplin nga nagsigig subo kayo ang nagway, nagpuasa? No, murag lahira. Si Marcos mingon, nagpuasa ba ang mga bisita sa kasal samtang nagsaulog uban sa pamanunon? Dili gina mahitabo mga igsoon. No? Dili ka na mahitabo. Dili sila makapuasa samtang ang pamanunon uban kanila. Ang pamanunon din mga igsuon mo ni gisulti ni Ginoong Hesus nga nagrepresentar mismo sa iya hangka o galingon as a bridegroom. No? Walay usa sa mga magpuasa sa kasal ang pagsunod kang Hesus sama nga ikaw mitambong og usa ka kasal. So kung mutambong ka og usa ka kasal ana ang pagmaya, no? Tungod kay siya ang pamanhunon. Mao ni iyang ilustrasyon. Ang Dios nga nahimong tao miabot na. Siya nagbuhat og mga milagro, siya nag-ayo sa mga masakiton. So wala gyud mahitabo nga dunay nagpuasa sa kasal. Ang pagsunod kang Hesus sama ra sa usa ka kasal ug siya ang pamanhunon. No? Ang pagkanaa sa kasal ug unsa ang anaa sa kasal mao ang panahon sa pagsaulog. Kalipay, katawa ug mao ni ang maayo nga panahon mga igsoon. Panahon kini sa kumbira, salo-salo. Ang Dios nga nagpakatao miabot na tungod mismo si Kristo mo'y nagpadayag nini. Siya naglakaw uban kanato hangtod karon. Naghimo siya mga milagro. Ug unsa man naghimong iyang gihimo nga milagro sa Dios sa unang panahon, sama gihapon karon mga igsuon. Nagbuhat miracles still work, no? Nagpamuhat gyapon siya og milagro karong panahon na. Kay nasulti naman siguro na akong adun tay igsuon, ako nadunggan sa among panagtapok nga
niyo siya ang milagro dili na mahitabo karon. Mahitabo gyapon ang mga igsoon. Apan ang usay masayop lang ta pagtan-aw niya ng milagro. Moingon na lang tag swerte, taghap, no? Pagka natugma lang ba? Wa na nato tan-awa nga milagro sa Ginoo. Gihimo na lang nato nga kalibutanon nga sanglitanan ang mga panghitabo nga unta gitan-aw nato nga ang Dios nagpanglihok sa inyong kinabuhi. Usa kini ka selebrasyon. Diin kining panahon sa kumbira mga igsoon nga ang Dios nagpakatao, miabot na siya, naglakaw uban kanato, naghimo siya og milagro, no? Mao ni ang bag-o nga kasulatan. Siya naghingilin sa mga demonyo, siya nag-ayo sa mga masakiton, ug siya nagpasaylo sa tanang sala sa katawhan. Usa kini ka selebrasyon, dili kini usa ka panahon sa pagpuasa. Si Jesus nag-ingon, ang hinungdan ngano nga ako mga tinunan wala magpuasa. Tungod kay ang pag-uban kanako nahisama sa usa ka kasal nga adunay kumbira. Kalipay. No? Sa panahon ni Jesus, mga igsoon, nindot kaayo ning hitabo sa ilang gihimo nga kasal. Sa panahon ni Jesus, sila mao'y mga ang panahon sa selebrasyon ana ang katawa kalipay. Unya sa kasal mga igsoon ang magtiayon dili mo biya aron mag-honeymoon. No? Ang sa kabaguhan karon inig kahuman sa selebrasyon nawa na ang pamanhunon o ang pangasawa o ang asawa o ang bana kay tuan na nag-honeymoon na. Apan dinhi sa panahon ni Ginoong Hesus mga igsoon magpabilin sila sa balay ug maglingaw sa usa ka talagsaon nga matang sa selebrasyon. Sa tanang bisita, uban sa tanang bisita, ilabi na gyud sa mga salo-salo. Walay hunong ang pagpangaon, nagpadayon ang kumbira, adunay pagkanta, mga alawiton, pagsayaw. Ug ang selebrasyon mga igsoon mao nay pakahingang hagyud nato, no? Nako mismo. Nga ang selebrasyon mulungtad og tibuok semana. No? Maluoy masatas mga hayop aning ihaw noy. 7 katibuok adlaw nga selebrasyon ang ilang kasal. Magahimuon. Gani mga igsoon karon kabaguhan ang ato ang mga gitawag nato og mag-organize nining maong kalihukan. Unsa ba nga ana? Planner, no? Mao na sila mag-organize sa kasal mga igsoon. Sa usalang kaadlaw nga selebrasyon, taas kayo ang ilahang preparasyon. Daghan kayong buhaton, daghan kay andamon apan atong makita dinhi. Tibuok semana silang nagkumbira. Dili na lang ta magtanaw kay siguro maka-afford sila. Pero karon di na siguro ta maka-afford ana, no? Sahay gani mo sekreto na nagpakasal kay boy. No. Practical na ba, no? Pero atong panahon na maigsoon, 7 ka adlaw sila mag-celebrate sa usa lang kakasal. Walay hunong, buntag, gabi, 24/7. Within one week, nag-celebrate sila sa maong kalihukan o maong kasal nga gihimo. Mao ni gipicture ni Ginoong Hesus dinhi. Sa bersikulo 19 nag-ingon si Jesus mitubag. Mao nang si Ginoong Hesus nagtubag siya nga nagpuasa ba ang mga bisita sa kasal samtang nagsaulog uban sa pamanhunon? Sa atong makita nga picture mga igsoon, ang pagselebra nila nga walay putol, dili ka makakitag tao nga nay nagpuasa. Sa ako nang giingon, walay mo padaplin magpuasa ni anang panahon sa kasal. Dili gayud sila makapuasa samtang ang pamanhunon uban kanila. Dili gayud kita mabutang sa kahimtang mga igsoon nga kita magmagulanon. Dili kita mahimo nga masubanon kita mga igsuon kung kita nasayod nga si Kristo anaa kanunay naguban kanato. Unsa may rason nga angay tang maguol. Nga ang Dios naguban man kanato. He is everywhere. Bisan asa ta paingon anaa siya. Sama nining ang hulagway nga gipakita kanato. Ang Biblia mga igsoon nag-ingon nga adunay panahon sa tanang sa matag higayon ug sa mga panghitabo adunay panahon nga naka-assign ani mga igsoon.
Apan ang pagpuasa sa usa ka kumbira sa kasal mahimong labing dili gyud angay. Ang pamanhunon dinhi nga gipadayag nga mao na pasabot nga si Jesus. Miabot na ang panahon nga kini kita magmalipayon, magkumbira, dili panahon sa pagpuasa o kaguol. Kay si Jesus maong pamanhunon nagsiugda sa maong selebrasyon. Siya ang tinubdan sa atong kalipay. Walay lain. Gani mga igsoon, giisip nga usa ka insulto kung nagpuasa ka sa usa ka kasal. Tungod kay ang pagpuasa usa ka timaan sa pagbangutan o pamalandong, ang kasal usa ka panahon sa pagsaulog, kalipay o katawa o panglantaw sa usa ka malaumon nga kaugmaon. So kini atong gihulagway mga igsoon, nagpakita kini nga ang presensya ni Ginoong Hesus ana kauban kanunay kanato. Kasi diyang pagkayap niya ngadto sa langit, wa sila iyang gisaad kanato nga iyang ipadala ang usa ka magtatabang, ang usa ka helper nga walay lain nga mao ang balang espiritu nga dihang gidawat kita ni Ginoong Hesus ang kanang balang espiritu nga iyang gipadala aron mo mupuli kaniya dinhi sa kalibutan, iyang gipasulod sa atong dughan ug sa atong kasing-kasing. Mao na nga dili kita makaingon mga igsuon nga ang Dios wala kanato, layo kanato, kita ang wala moduol sa Ginoo. Kita ang nagpalayo sa Dios. Kining pulong pamanhunon mga igsuon, makita na to sa daang sa Old Testament, ka-20 ni gibalik-balik, daghan ka makita nini. Mao na nga din-alan ako balik-balikon sad kay daghan kayo, taas na kayo, no? Basta inyo makita sa daan nga tugon 20 ka bisis ni siya nga gimension, no? Ang bana sa pangasawunon kanunay kini gigamit diya sa Biblia ingon nga usa ka sambingay alang sa Dios. Makadungog ganit tagmingon taga kadang bridegroom o panganhunon nagpasabot kini mga igsoon way lain kundi si Ginoong Hesus. Tungod kay siya ang bridegroom o niya ang iyang iglesia mao ang iyang bride. Kita nga iyang gipasabot ini, no? Ang bana sa pangasawunon kanunay kining gigamit. Ang paghulagway sa Dios sa usa sa Israel nga iyang katawan isip bana ug asawa. So mao ni gitan-aw ang Dios ug ang Israel, mao ni ang pamanhunon ug pangasaunon. Ug sa pipila usab kadapit sa daang tugon. Ug ato sa makita nga labaw nga naghulagway mga igsoon nga makita diha sa relasyon tali ni Ginoong Hesus ug sa simbahan nga way lain kita nga iyang katawhan. Mao kita ang pangasaunon. Matod pa sa Juan 3:29-30 nagingon, ang nakabaton sa pangasaunon mao ang pamanhunon. Ang higala sa pamanunon nga nagtindog ug namati kaniya nalipay pag-ayo tungod sa tingog sa pamanunon. Busa kining akong kalipay hingpit na karon, matud pa ni Juan. Siya kinahanglang muusbaw apan ako kinahanglan nga mokunhod. So nakita nato mga igsuon nga atong gitan-aw si Ginoong Hesus nga mao ang pamanunon sa iglesia, nga mao ang pamanunon sa iyang katawhan, nga kita angay gayong magmaya. Ug kitang giimbitar sa maong kasal mga igsuon kinahanglan usab kita nga magbantay, no? Pansamtang padayon si Jesus sa iyang tubag naghatag siya pasidaan sa bersikulo 20. Unsa may giingon diha sa bersikulo 20 atong basahon mga igsuon. Ningon siya diha sa bersikulo 20. Apan moabot ra ang adlaw nga ang nabana kuhaon nagikan kanila ug unya magpuasa na sila nianang adlaw. So unsa may gipasabot? Dili sa tanang higayon mga igsuon nga ang pamanunon naguban kanato. Dili sa tanang higayon nga naa kanato ang pagmaya. Tungod kay gingon dinhi sa bersikulo 20 nga moabot ng panahon nga kuhaon ang pamanhunon. Kung ito ato i-picture mga igsuon sa usa ka kasal nga sa kalit kuhaon ang pamanhunon, unsa may mahitabo? Mawala na ang kasadya, mawala na ang kalipay, ang kaguol may mupuli. Mao kini ang unang higayon mga igsuon. Gingon din nga, apan samtang nagpadayon si Jesus sa iyang tubag sa pasidaan sa bersikulo 20 sa diyang siya mingon. Apan sa umabot ang adlaw nga ang pamanunon kuhaon gikan kanila ug unya sila magpuasa. Mao ni mga igsoon ang unang higayon sa Ebanghelyo ni Marcos nga kita makakuha og timaan sa usa ka daklit nga pagtan-aw sa paglansang sa cross ni Ginoong Hesus ug iyang kamatayon. Tungod kay si Jesus nahibalo na so unsa ang sunod mahitabo mga igsoon. Kaysa diyang si Ginoong Hesus gilansang sa cross, siya miingon nga ang iyang mga tinun-an magpuasa. Ang iglesia magpuasa.
Sama silang ginabuhat sa panahon nga dihang gipadala si Pablo Bernabe ngadto sa usa ka buluhaton. No? Matod pa sa buhat 13:2-3 mao ni ang nahitabo mga igsuon. Samtang nagsimba sila sa Ginoo ug napuasa, ang Espiritu Santo miingon, igahin kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buluhaton nga nini gitawag nako sila. Unya human sila makapuasa og nagampo, ilang bipandong ang ilang mga kamot kanila o gipagikan sila. So atong makita kini usa kini kabuluhaton mga igsoon, human na ang kasal, human na ang selebrasyon. Nagatubang na sila sa buluhaton diin ang mga tao, mga tinun-an nagpuasa ug ang balaang espiritu mikunsad ug mipalain kanila ni Bernabe ug ni Saulo. Sa diyang gipungutanan nila Jesus nganong wala magpuasa ang iyang matinoon-an. Tataw kay klaro ang iyang tubag mga igsoon. Mahimo ba di ay magpuasa ang mga dinapit sa kasal? Ang atong nakita din mga igsuon nga ang Dios anaa sa ilahan taliwala. Bisan pa sa atong panahon karon. Apan tungod sa ilang relihiyon, sa ilahang tradisyon ug pagpadayon sa ilang mga ritual, mao hinungdan mga igsuon nga wala nila makita ang Dios nga ilang gipuasahan. Wala ta magpuasa sa usa ka butang, nagpuasa kita mga igsuon ug atong gihalad kini sa Dios tungod kay aduna kitay pangayoon. Kung kini nahitabo man sa unang panahon mga igsuon nga mao'y nakababag kanila, nausab kini sa atong panahon karon. Kung dili magani tradisyon ug atong mga ritual ang atong nakababag sa ato ang paglantaw diha sa Ginoo, ang atong mga personal nga kinabuhi, ang atong mga kalihukan nga wala na nato makita umahatag ang prioridad ngadto sa Ginoo. Dili na ito mga likayan mga igsoon karong panahon na busy kayo ta. Kutob sa atong imbitahon sa Bible study, kutob sa atong imbitahon din sa iglesia, moingon sila nga unya nagduna ko'y panahon kay busy pa kayo ko. Ayaw kuno naa mga igsoon nga kung moingon ikaw unya nalagna kay panahon kay busy kayo ka hinumdumi kanang imo gipamulong mauna kanunay ang nahitabo sa imong kinabuhi. Busa dili gina nimo mahimong rason kay ang gipangayo sa Ginoo nga imong hatagan og higayon, dili ikaw maghuwat sa higayon nga ikaw makaduol sa Dios. Mo nay atong timan-an. Mo nga dili gayud rason mga igsuon nga busy ka nga tao, dili ka makahatag og kagayunan. Tungod kay gitawag ka nga usa ka busy nga tao, tungod kay ikaw mahimo nimo ang tanang mga buluhaton sa imong katuyuan ug sa imong gusto. So walay rason nga dili ka makahimo usab og pabor kay gayunan, paghatag og prioridad sa gibuhaton sa Dios. Anaa ang Dios sa atong taliwala. Apan natabunan na lang kita mga igsuon sa ato ang mga buluhaton, sa atong mga pangandoy, sa atong mga damgo, nga og dili matuman, mawala gyud lahos ang Ginoo sa atong kinabuhi. So unsa may aplikasyon nato niini? Sa panahon nga si Jesus uban kanato, kinahanglan kita nga mag-focus gayud sa pagsaulog sa iyang presensya. Mag-focus kita sa pagsaulog sa iyang presensya o sa kalipay nga iyang gidala dinha kaninyo o kanato. No? Kinahanglan usab nga atong ilhon nga adunay mga panahon sa kalisdan o kasubo, no? Dili sa tanang higayon kalipay mga igsoon kung kita mosunod sa Dios. Adunay panahon sa kalisdanan o kasubo, kinahanglan atong andamon ang atong kagalingon alang niya ng mga panahon na. Huwag nakanindot lang mga igsoon ang maayong balita. Nga bisan pa man wala kay relasyon ni Ginoong Hesus. Ug bisan pa wala nimo dawata sa Ginoong Hesus, mahimo ng personal nga manluwas sa imong kinabuhi. Kanang hitabua, kanang higayuna, kanang mga katalagman o kasakitan nga atong nahiaguman ug atong nasugatan, mga igsoon, ato gyapon ang masugatan. Apan na nakanindot karon kay anaa ang Ginoo uban kanato. Makahimo kita pagpuasa aron pagpangayo sa atong katuyuan ngadto kaniya nga mahisubay sa iyang kabubuton. Dunay mga subo nga panghitabo sa atong kinabuhi mga igsoon, apan ayaw kalimot nga ang tanan nga gibuhat sa Dios, ang tanan mga panghitabo nga mahitabo mga igsoon, aduna siya'y rason, aduna siya'y katuyuan. Ang pagpuasa kon husto ang paghimo niini mahimong usa ka gamahanang espirituhanong disiplina. Apan dili kini angay nga ipuli, hinumdumi. Apan dili kini angay nga ipuli sa kalipay o pagsaulog sa presensya sa Dios.
Ayaw pagpuasa kung ikaw nagselebrar sa presensya sa Ginoo. So doon natin pangutana din mga igsuon, alang kanato, no? Dili ko exempted. Anaa pa ba kanato ang kalipay sa pagkikuban kang Hesus? Taliwala sa mga pagsulay. No? Mao ni pangutana mga igsuon nga mudatom sa atong kasing-kasing ug sa atong huna-huna nga ato baka ning mahimo. Di ba? Makapungutana ta sa atong kaugalingon, Lord, Christian naman ko. Lord, nagsimba man ko. Lord, nagtuman man ko sa imong gusto. Nganong inidangat man ninako, nganong nahiabot man ninako. Angay batang mangutana sa usa sa nasayod sa tanan? Angay ba kita mo question sa nag-umol sa atong kinabuhi? Angay ba natong pangutan-on og tudloan ang mao naghugis o nagmugna kanato sa usa ka butang nga atong gusto? Mas labaw siyang nasayod tungod kay siya ang magkukulon o potter, unya kita ang clay. Wala pa siguro na mahitabo nga nagyaw-yaw ang clay kay gusto siyang himuong flower vase. Dili siya gustong mahimong kaang, no? Pangutana og mahitabo na. Asa ka punita ang tiglalik og clay. Musulti na ang clay. Di gina mahitabo mga igsoon. Sama sa atong kinabuhi ato isalig sa Ginoo kay siya nahibaw kung unsay buhaton niya sa matag-usa nato kinabuhi. No? Kaduhang pangutana. Unsaon man nato pagsiguro nga ang atong pagtuo mo'y tinubdan sa atong kalipay. O dili ba kaha ang tinubdan sa atong kalipay mao ang atong mga lagda, ang atong mga balaod, o atong mga regulasyon o atong relihiyon? Unsa may atong baruganan nining maong pagtulunan nga atong nasayran karon? Unsa may atong nasabtan mga igsoon sa kinaiya ni Ginoong Hesus mahitungod sa puasa? Pagtulunan atong makutlo mga igsoon mo ni ibutang og isentro ang pagtagad sa kalipay o mga panalangin sa pakig-uban kang Hesus karon. Akong Osbon. Ibutang og isentro ang pagtagad sa kalipay o mga panalangin sa pakig-uban kang Hesus karon. Dili ta maghuna-huna kung unsa pa ang umaabot tungod kay ang Dios anaa karon. Ang ministeryo ni Ginoong Hesus mga igsoon mao ni ang bag-ong panahon. Panahon sa grasya o kasaulugan, dili sa higpit nga pagsunod sa daan nato nga mga tradisyon nga usa na kini ang pagpuasa. So mao ni atong makita sa maong pagtulunan mga igsoon mahitungod sa pamanhunon diin nalakip ang pagpuasa, ang kasal o ang pamanhunon. Ang ikaduha mga igsoon mao ni ang bag-ong tila ug ang daan nga bestida, no? Nakabasa na siguro mo niini mga igsoon o nasayo na siguro mo ani unsa ni nga paghulagway ni Ginoong Hesus nga ang ebanghelyo sa Dios dili mahimo ilakip sa uban nga mga relihiyon. Ang gipasabot ni mga igsoon ang pagtulunan sa Dios, ang ebanghelyo sa Dios dili nato mahimo sa mga pagtulunan nga gihimo sa kalibutan o gihimo sa tao. Marcos 2:21 nag-ingon, walay tao nga magtapak og bag-ong panapton diha sa daan nga bisti kay kun kini himuon kini ang gitapak nga bitas ra kini gikan ini ang bag-o gikan sa daan ug unya mosamot na hinuon ang kadako ang gisi. So unsa man ning ang paghulagway, unsa man ning ilustrasyon nga gipasabot ni Ginoong Hesus? Gihatagan sila ni Hesus og lain nga ilustrasyon aron matubag ang ilang pangutana ug aron matabangan sila nga masabtan kung unsa ang nahitabo. Si Hesus nag-ingon sa bersikulo 21 nga walay tao nga magtapak sa bag-ong panapton diha sa daan nga bisti. Dili na mahimo mga igsuon. Gawas pa kisa may mutapak sa daan nga bisti sa bag-ong panapton. Mananglitan.
Wala na lang ko'y props. Manalitan doon na kay sinina o bistida o unsa bakaha mga igsuon nga imuhang kanang naamagitay sinina nga gusto kay nang isulob, no? Ganahan kay kumusulob ba ni kay bugnaw, no? Ganahan kumusulob ba ni kay hinatag ni sa ako ang pinalangga, no? Diba? Bisan pagdugay na, nangagisi na. Ug mao na sitwasyon mga igsuon, ikaw nga tag-iya ni ana. Unsa may mo buhaton? Magkuha ka ba og bag-ong tila? Bag-ong panapton? Unya imong itahi, no? Panalitan kini na buslot mga igsuon, magkuha daan na ni nga panapton, magkuha kag bag-o nya imong itahi diha. Pangutana unsa may mahitabo? Sa nadugay na nimo glaba ng mga igsoon hinumdumi, nga imong gitapak sa daan nga bisti, usa ka bag-o. So sa pagdadugay na nimo laba, katong bag-o nga panapton nga imong gitapak sa daan nga sinina o panapton mga igsoon, musrink na siya. Mukuyos na siya mga igsoon. Samtang ang daan nga panapton magpabili na siya kay ni shrink na siya, ni gamay na siya. Mao na ginaiyahang itsura hulagway. Nya ang bag-o wag ko pa na mga igsoon, pagdugay laba mukuyos na siya. So sa mahitabo, inaton ang imong gitapakan, madako na hinuon ang buslot mahitabo. Dako nga kadaot. Mao ni gihulagway ni Ginoong Hesus nga dili gayud mahimong ilakip sa uban nga relihiyon ang ebanghelyo sa Dios. No? Ang relihiyon sa mga Parisiyo mga igsoon gitawag kini Judaismo or Judaism. O sila nagsaulog sa mga adlaw sa pagpuasa o adunay mga lagda o mga regulasyon nga ilang gilakip, giapil diha sa pulong sa Dios. Gipunting niini ang pagsunod sa mga lagda nga gimaniho sa legalismo, mga legalistic or legalism. O kung unsa ang maobserbahan sa gawa sa mga tao, mao ilang katuyuan, ang ilang gitan-aw, ang external mga igsoon nga makita nga sila naghimo nining maong kalihukan. No? Si Jesus mga igsoon, mianihero magtudlo sa ebanghelyo sa Dios, mahitungod sa iyang gingharian nga gitawag na to og Kristyanismo. Si Jesus nagingon nga ang Judaismo o Judaism o kang ebanghelyo dili gyud na sila magkahiusa. Dili na sila compatible. So sama sa gihulagway nato sa daan nga bisti o sa bag-o nga panapton, kun imong itapak inig shrink, inig kuyos sa maong bag-ong panapton, andaan magisi. Imbis nga atong gitagaan og solusyon, nahimo na inuun dako nga problema kay nisamot ang gisi sa maong bestida. Dili sila mahimong tahion o tabunan. Kung imong kuhaon ang ebanghelyo o gidugang kini sa Judaism o Judaismo, guba o gubot gayud ang mahitabo mga igsuon. Walay kapuslanan. Walay resulta o dili kini mulihok. Dili kini compatible. Mao kini ang gipasabot sa bag-o ug daan nga bisti. Kung noon say akong namatan, maoy akong pakamatyan. Wala ka magtanaw. Wala nato tanawa mga igsuon nga ang gianhin ni Ginoong Hesus mao pagmantala sa maayong balita sa kabaguhan. Sa ako nagikingon wala niya usba kung unsa ang balaod nga gihimo na sa Biblia. Sa mosaiklo, apan iyang hatagan og katumanan, gihatagan niya og espiritu. Kung unsa gayod ang buot ipasabot niya ng maong balaod. Kinahanglan mga igsoon maamguhan sa mga Parisiyo, sa mga disipulo ni Juan, ug bisan pa kanato. Mao nga si Jesus nagdala og bag-o. Lahi ang iyang gidala. Dili siya gusto mga igsoon nga atong pagtuo tinapakan. Dili siya musugot nga atong pagsunod kang Kristo dunay tapak.
Niani siya dinhi mga igsuon sa pagkakita niya nga mao na atong kahimtang karon nga dunay gisi ang ato ang bestida ug atong sinina. Ang ihang gitan-aw mga igsuon, ang atong kahimtang ngadto kaniya, ang atong espirituhanong kinabuhi ngadto kaniya nga wala gyud mahimutang sa lugar. Adunay problema. Busa miani siya mga igsuon aron pag-ilis sa tibuok bestida. Wala siya moani aron pagtapak. Kaya iyang katuyuan nga kamo kita iyang bag-uhon. Dili lang osbon, kundi bag-uhon. Ang Ebanghelyo mga igsuon talagsaon kini. Ang Ebanghelyo sa kaluwasan usa kini ka eksklusibo. Nga mo barog kini mga igsuon siyang kaugalingon kay tungod ang Ebanghelyo kompleto na. Wala na'y angay idugang, wala na'y dagang kinahanglan ipuno, ug wala na'y kinahanglan kuhaon. Si Jesus nag-ingon nga siya nagdala sa kabutang nga bag-o sa talan-ahon. Siya nagpahibalo sa pag-abot sa gingharian sa Dios ug siya nagmantala sa maayong balita nga gidala sa Dios. Ang pangutana, sa ako nang gikaingon mga igsoon, pinalangga kay ni natong sinina ang atong gisulob, no? Bisan nagkaguhay-guhay natong isulob kay tungod na mingon ta nga doon na kay memory o handumanan o ginatag ni sa akong sweetheart. Ako gini isulob bisag gisiun pa. Unsaon man niya pag-ilis ni Ginoong Hesus kung itandi na sa atong pagkinabuhi kaniya. Nga kita naalang yapon nagunit niya ng mga pagtulunan nga supak nga wala masubay siyang kabubuton. Nga gusto ni Ginoong Hesus nga baguhon niya ang tanan. Nga gusto na malandayta nga si Hesus atong himuon tapak. Ang kabaguhan sa atong kinabuhi mga igsuon mga pagdawat nato ni Ginoong Hesus as a whole. Kinatibukan atong pagdawat ni Ginoong Hesus. Dili kita mangayo og tapak mga igsoon tungod kay ang atong kinabuhi mao'y atong ihatag ngadto ni Ginoong Hesus aron siya ang mousab dili kita. Kaya ang importante o mahinungdanon mga igsoon kung unsa ang iyang gibuhat dili kung unsay atong nahimo. Sama sa mga Parisiyo mga igsoon na kitang tanan na kinahanglan og sinina o bisti nga dili tinapakan. Dili na nato kinahanglan usbon ang atong daan nga paagi sa pagbuhat sa mga butang uban sa Dios. Maminaw mo. Dili na kinahanglan usbon nato ang atong daan nga paagi sa pagbuhat sa mga butang uban sa Dios. Nganuman tungod kay ang Dios maoy mo bag-o ni anang mga butang nga diri kanato aron kita makahimaya sa iyahang ngalan. Mao na may hinungdanon mga igsoon dili kita maningkamot maninguha nga baguhon ako kung kagalingon kay bisag unsay atong buhaton apart from him wala tay mahimo. Kinahanglan maghinalig ta kaniya. Atong dawaton ang bestida nga bago sinina nga bago atong isulob aron kita makahimaya sa atong buhi nga Dios. Pinaagi sa pagdawat sa mga bag-ong pagtulunan nga ihang gitudlo kanato. Kuhaan na ka ng mga tradisyon, kuhaan na ka ng atong mga gituhuan nga wala na kinahanglan, wala na dili na kinahanglan sa ato ang pagtuo ngadto sa atong buhi nga Dios. Inom na mga igsoon nga si Jesus wala mo ani aron pagtabon sa atong mga sala. Wala niya tabuni ang atong mga sala. Niani siya aron paglaglag sa sala nga mo'y nagulipon kanato. Tungod kay iyang gihigugma ang mga kasasala o iyang gikasilagan ang sala nga mao'y nakahatag o kaulipnan sa iyahang katawhan. Mao na atong yung tanawon mga igsuon nga mao na iyang gianhi. Sa atong espirituhanon nga kangit-ngit sa sala, dili gayud nato masulbad ang problema. Tungod kay anaa kita sa kaulipnan sa sala. O nagpadayon kita sa pagtahi lang gihapon o pagtapak sa atong kalibutanon nga pamaagi. Hangtod nga dili nato dawaton si Ginoong Hesus. Atong hinumduman nga ang pagtapak dili makasulbad sa problema. Nakinahanglan kita og bag-o nga sinina. Nakinahanglan kita og bag-ong kasing-kasing, bag-ong huna-huna o kinahanglan kita nga mahimong bag-ong binuhat diha ni Kristo. Mao ni ang tumong og tuyo mga igsoon sa iyang paggani.
Ang imong daan kaugalingon sa sala ug ang imong pagbag-o kaugalingon diha kang Kristo dili na mag-uban, dili na compatible kun dili isalikway ug dawata ang bag-ong pagtulon-an ni Ginoong Hesus. Si Jesus miani og magtudlo sa ebanghelyo sa Dios ug mahitungod sa iyang gingarian ug kini magtawag sa mga Kristohanon. Si Jesus nag-ingon nga ang mga Judaism ug ang ebanghelyo dili gayon magkaiusa. Dili mahimong tahion o itapak tungod kay ang mahitabo magunob maguba ang tanan. Nakinahanglan kitag bag-ong sina. Gani naghatag si Jesus sa lain nga ilustrasyon para masabtan nila kung unsa gayon ang nahitabo. Nakinahanglan kita og bag-ong sinina, nakinahanglan kita og bag-ong tanan nga gikan gayud sa Dios. So unsa may aplikasyon nato ni mga igsuon? Atong hinumduman gayud. Niingon ang atong aplikasyon ni ayaw himuang nga tapak si Jesus. Kay wala siya moani haron himuo nato lang nga pangtapak sa daan nato nga bisti o sa daan nato nga kinabuhi. Dili na mahimo siyang itapak lang sa atong daan nga kinabuhi kundi dawaton ni nato siya ug magpailis kita ug magbag-o kita kaniya. Siya may haron pag-ilis ug bag-o. Iyang ilisan ang daan nga bisti ug bag-o ug iya kitang bag-oon o bag-oon kita niya, bag-ohon niya ang imong kinabuhi ug ang tanan nga nagbabag kanimo sa pagpangalagad sa Dios. Ay katulo mga igsuon mao ni ang bino. Gigihulagway na Ginoong Hesus. Ang bino sa daan ug bag-ong sudlanan. Mao ni sumbanan mga igsuon nga si Hesus mao ang kamatuoran. Ang uban nga mga relihiyon dili gayon makasulod sa mensahe sa kaluwasan pinaagi sa grasya. Atong tanawon mga igsuon ang bersikulo, atong basahon ang bersikulo 22. Nagingon diha. Ug walay tawo nga makasulod og bag-ong bino diha sa mga daang sudlanan nga panit. Kay kung himuon kini ang bino mabuslot sa mga sudlanang panit ug ang bino mausik ingon man ang mga sudlanang panit. Apan ang bag-ong bino kinahanglan anha gayud isulod sa bag-ong mga sudlanan. So unsa may gipasabot mga igsuon? Dili gayud magkasinabot ang bag-ong ang relihiyon sa bag-ong mensahe sa kaluwasan. No. Walay tawo nga makasulod og bag-ong bino sa daan nga sudlanan nga panit. Sa panahon ni Jesus mga igsuon, ang bino dili ni sama karon nga gibutang na nato sa botelya, no? Sa iyang panahon mga igsoon ang bino gitipigan sa mga sudlanan nga hinimo gikan sa panit sa mananap, no? Kasagaran nga ang panit sa kanding nga gigamit alang niini. Nagkalain-lain sila gidak-on o giisip kini nga sama sa usa ka bag. Wala lang ko'y picture mga igsoon. So gihimo ni nila nga usa ka bag nga panit mga igsoon nga gihimo nilang sudlanan sa maong bino, no? Nagkalain-lain ang gidak-on nini nga sama sa usa ka panit nga bag ug magkupot sa bino. Ilang kuhaon kining mga panit sa bino ug ibubo ang bino niini aron tipigan sa hadugay o kani mao ang picture mga igsoon sa hadugay nga panahon samtang ang bag-ong bino nagsulod sa maong sudlanan mag-ferment kana mga igsoon o maghatag kana siya ugas kay pagpaaslom ini mugawas og hinungdan unya nga ang panit nga daan nga atong sudlan mubuto og mausik ang bino. So unsa may pasabot nining maong paghulagway mga igsoon ilustrasyon. Ug atong tan-aw ng atong kinabuhi sama sa usa ka panit nga sudlanan sa bino nga bag-o sama usab sa panit nga sudlanan sa bino nga daan. So ang proseso ni mga igsuon, kung magpabilin kita sa atoang kinabuhi sa una, unya gusto kita nga makadawat sa bino ni Kristo sa atong kinabuhi, dili kita makagwanta mga igsuon. Sama ta sa panit nga daan nga inigsugod ang ferment sa bino, mabungkag kana mga igsuon tungod kay dili kana wala ka magpabag-o diha ni Kristo. Ang punto ni Jesus bawo nga ang maayong balita sa kaluwasan dili mahimong ibubo ngadto sa gabok nga sudlanan. Gipasabot ni mga igsuon nga
kinahanglan kita nga makabaton og relasyon ngadto ni Ginoong Hesus, nga kinahanglan baguhon kita sa Dios aron sa panahon nga ang ibubo niya ang bino sa kaluwasan diri kanato, dili kita mabungkag, dili kita maguba, dili kita magunob, hinuon kita magapadayon sa pagpangalagad sa Dios diha sa kalig-on nga espirituhanon. Dili kini ibubo ngadto sa gabok nga liki nga panit sa bino sa Judaismo ug sa uban nga relihiyon. Kaya ang ebanghelyo mga igsoon dili uyon sa bisan unsang hinimo sa tao o hinimo sa demonyo nga relihiyon nga gibugna dinhi sa kalibutan. Usa kini ka paghulagway, usa kini ka ilustrasyon mga igsoon nga dili gayud kita mahimo nga moalagad sa Dios unya moalagad usab kita sa demonyo. Dili kita mahimo mga igsoon atong dunganon kana pag-alagad tungod kay dili gyud mag-abot ang duha sama sa paghulagway sa ilustrasyon sa usa ka bino mga igsoon nga bag-ong bino nga isulod sa sudlanan nga daan maguba gina siya. Dili siya makahawid. Kining tulo ka metapora o ilustrasyon mga igsoon, ang kasal, ang biste ug ang panit sa bino naghulagway sa nagkalahi-lahi nga Kristohanong ebanghelyo ug sa trahedya nga mo resulta unya sa bisan unsang pagsulay nga atong himuon nga ang kamatuoran himuon atong bakak pinaagi sa relihiyoso nga sistema. Sa atong pagpaningkamot nga kita matarong nga atong himuon ang kamatuoran, ang atong tuison diin ang pagtulunan ni Ginoong Hesus mao gayud ang kamatuoran, mao kana ang panahon mga igsoon maguba ang atong kinabuhi. Malayo kita sa Dios. Tungod kay ang bugtong tinuod nga mensahe sa kaluwasan mao ang ebanghelyo ni Jesucristo. Ang kapasayloan sa sala moabot pinaagi sa grasya lamang, pinaagi sa pagtuo diha kaniya. Mao nay punto mga igsoon, akong balikon. Ang bugtong tinuod nga mensahe sa kaluwasan mao ang ebanghelyo ni Jesucristo, nga ang kapasayloan sa sala moabot pinaagi sa grasya lamang, pinaagi sa atong pagtuo dinha kaniya. Ang bisan unsa nga butang usa ka bakak nga ebanghelyo mudala nato ngadto sa kalayo sa impierno. Matod pa sa Galacia 6:9 nagingon, naibulong ako nga dali kamong mitalikod kaniya nga nagtawag kaninyo diha sa grasya ni Kristo ug mobalhin sa lain nga maayong balita. Dili nga adunay laing maayong balita mga igsoon, kundi ang adunay nagpagubot kaninyo og buot mo tuis sa maayong balita ni Kristo. Paymangno ni. Nagtuo ta mao nay sakto. Apan bisan pa kun kami o usa ba ka anghel nga gikan sa langit magsangyaw kaninyo og maayong balita nga supak sa nasangyaw na namo, matinunglo siya sumala sa amo ng gisulti. Usbon ko karon sa pagsulti kun adunay magwali kaninyo og maayong balita gawa sa inyo nang nadawat, matinunglo siya o tunglohon siya. Unsa may gipasabot ining maong bersikulo mga igsoon? Ang gipasabot ining mga igsoon nga ang atong pagtulunan. Kung sa atong natun-an na atong patulunan nga dawat nga kamatuoran mao atong isangyaw sa atong mga kaigsuonan. Dili kita maghimo og atong kaugalingong pagtulunan tungod kay daotan gayud ang mahitabo atong dangatan. So, unsa may ato ang konklusyon ani? Mangutana ko ninyo karong hapuna. Unsa mga pagbago ang kinahanglan natong buhaton sa atong kinabuhi karon? Ato nang hinumduman. Unsa ang pagbago nga atong buhaton sa samtang kita nasayod nas kamatuoran sa atong kinabuhi karon? Unsa man ang mga butang nga imo susiyon sa imong kinabuhi nga wala mahiuyon si Kristo? Gisupak ba nimo si Kristo o ang mga pagbago nga iyang gipaningkamutan nga madala sa imong kinabuhi? Ang pagsukol kang Kristo sama niya nang wala maputol nga tapak nga nagisi nga mahimong sumbanan sa daan nimo nga kinabuhi. Kung nahimo ka nga Kristiyano, dili ka magpadayon sa imong daan nga gawi ug makasasala nga pamatasan nga dili makadaot sa imong kinabuhi. Kinahanglan magbag-o, kinahanglan pabag-o nimo imong kinabuhi mga igsoon. Apan si Kristo dili gusto nga mapahigawas kamo gikan sa iyang daan
mapahigawas ka mo sa daan nga pamaagi. Gusto niya nga tudluan ka sa bagong mga pamaagi sa pagkinabuhi. Gipasabot ni mga igsoon nga dili kita makagawas sa atong kaugalingon sa atong daan nga kinabuhi, kundi atong dawaton sa Ginoong Hesus nga may mutudlo kanato sa paagi sa bagong pagkinabuhi. Gusto niya nga kita mutubo sa atong pagtuo o kay balo sa Dios. Gusto ni Ginoong Hesus nga mibawaan nato ang kalipay sa Kristohanong panag-uban ug pag-alagad sa Dios. O gusto sab ni Hesus nga punon ang inyong kinabuhi ug atong kinabuhi sa iyang kaayo ug sa iyang gugma. Numdumi mga igsoon, ang pagsulay sa pagpugong kay Kristo sa imong kinabuhi sama sa daan nga panit nga nabungkag gikan sa kapuno sa bagong bino. Kinahanglan tugutan nato si Jesus sa pagbuhat sa iyang buluhaton dinhi kanato pinaagi sa balaang espiritu aron mahimo kitang bag-ong mga sudlanan alang sa iyang himaya. Kinahanglan natong tugutan ang Dios nga mapalapdan ang atong mga kinabuhi aron mohaom sa bag-ong mga sumbanan sa kinabuhi nga gusto niya nga kita mutubo diha kaniya. Tungod kay sa pag-abot ni Jesus mga igsoon, ang tanan mausab. Ug kana usa ka maayong butang. Ang pangutana agi pagtapos. Imo bang tugutan si Kristo nga magbag-o kanimo karon? Tugutan ba nimo si Ginoong Hesus nga ikaw bag-uhon makabaton og bag-ong kinabuhi? Mao nay atong bawnon sa atong pagpamauli mga igsuon. Nga doon na pabatay gitipigan nga atong mga pagtulunan sukwahi sa pagtulunan nga gihatag na Dios. Kinahanglan nga ipabag-o nato ang atong kinabuhi dili unya dili ugma kundi karon tungod kay basin ulahina ang tanan. Ang kaluwasan gitawag sa Dios karon adlaw mao adlaw sa kaluwasan, gitagana niya kanatong tanan. Magampo ta. Mana mong alangit nun, salamat Ginoo sa imong gihatag ang mensahe ni kapunon. Lord, dili na mo mahimo Ginoo God. Ang paghimo Ginoo Lord God sa imong mga pagtulunan kung dili ikaw mugiya kanamo. Dili na mo masunod Ginoo Lord God ang imong kagustuhan sa imong kinabuhi kung dili ka mag-uban kanamo. Lord, ini maong gihatag ni mga ilustrasyon, imong gihatag sa among kinabuhi. Di nagpakita kini Ginoo Lord God kung unsa ang matang sa kinabuhi nga imong buhaton diri kanamo. Busa man tagai kami og kusog, tagai kami og kadasig, tagai kami Ginoo og tinguha. Nga makabaton kami niini Ginoo God Lord. Ang kabag-uhan nga imong gisaad kanamo. Nining kapunon Ginoo, ikaw among pasalamatan sa mensahe nga imong gipadangat mahal. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Kini mong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.